unsa man ang imong pangandoy karon nga wa nakabot. Ayaw ka balaka. Ayaw ka hadlok. Paglipay. Ay sambihin nga'y God is good and all the time. Naibag-o ana. Manguingong gani God is good. Ang tubag, grabe! Dabi, God is good! Grabe. Kuwang mag-power. Pag may ko, God is good! Grabe! Ano? Grabe, God is good! And all the time, God is good, balik. All the time, syempre. Oha. Practice ta. Gusto mo 2 ka oras nga wali o 2 minutes lang? Sige. God is good, grabe, all the time. Syempre. Tanaw na to, asi mas kusog ini. Diri ta sugod. Tanaw na to. Paningog mong dako-dako na mga mata diha. Dire, God is good all the time. 50%. Kaya anak-anak lang ha. God is good and all the time. 60. Mantay inyo na. Ay, pukaw, ay sikan, ay katulog. God is good and all the time. 70. Wow, usok. Ala, mga sisters. Sister, kamo na. Tereso, ayan na to, paminaw mo. God is good and all the time. 60. Kusog na rin dapita. Bitaw atong pakpakan itong Ginoo mga igsoon. Praise God. Ikalimang adlaw sa atong pagpangandam. Mga igsoon, nasayod kita nga ang atong ebanghelyo nga dungog nagisgot kabahin sa pagtandog ni Maria sa panahon nga ang anghel nagsudya kaniya. Unsay tubag niya? Sa sinugdanan, yes. Wala siya magduha-duha. Kinsa ninyo diri dunay pagduha-duha? Hadlok! Nagduha-duha? Shh! Anong duha-duha man ka? Di ka mo saka? Uban ako? Maunay problema na to. Shh! Paano nagpiyong o? I-plus sa TV, piyong o. Maunay problema na to mga igsoon. Kay kusog ta mo ingon niya, yes, Lord! Butuo ko ni mo! Pero pag butos problema, asa bang ka? Why me? Not you! Not they! Anong kingunanin ako ni Lord? Uy! Sukod niya? Ibig asa man ka, Lord? Nganong nainani man kulon? Nganong daghan kay ko problema sa kinabuhi daw di na ako masulbad? Sige ko sa Ebanghelyo kang Maria, paglipay! Ikaw, unsa man ang imong pangandoy karon nga wa nakabot. Ayaw ka balaka. Ayaw ka hadlok. Paglipay. Paglipay. Kung muuli ka karon, sus, problema, kabalaka, ayaw ka hadlok. Kay naa ang Ginoo nag-uban kanimo. Ikaw sama sa anghel giingnan karon, igsuon, nasayod ko sa imong kabalaka. Na problema ka sa pamilya, problema ka sa imong anak, problema ka sa relasyon, kay hangtod karon wala ka kapasaylo, wala ka kahatag og gugma, problema ka diha sa imong komunidad, sa pagpangalagad, problema ka sa tanan.
Pero kung imong ablihon, imong kasing-kasing, pasudlo nimo ang Ginoo. Siya maoy magtimon sa imong kinabuhi, magmalipayon ka. Mao ni akong katapusan sa istorya sa akong kinabuhi, nagkadiin-diin akong abot. Nagsige kong pangita sa akong kinabuhi, asa man sa ko gusto mo adto, na malandong ko, kaya nagtrabaho naman ko sa una. Lord, unsa man gyud ang imong gusto, nangita man gyud kog something, unsa man ning something nga. Looking and searching for inner peace. Ingon ko, Lord, unsa man gyud, magpari ko o magmadre? Libog. Pero once I decided na nako din ni siya tubangan, I am not worthy, but it is God's will. Lisod ang pagpari, pero iya man sa kong gipari, because it is His will. Abliha lang ang imong kasing-kasing. Let God come in to your life. Like Mary in our gospel, bisag lisod sabton, bisag imposible nga mahitabo, mahimo ng posible. Ang pinakapunto nining atong pagpangandam, si Kristo. Andama ang imong kaugalingon. Ayaw sige panglingi sa imong tupad, sa imong igsuon, sa imong tanan sa pamilya. Ikaw mismo mag-usap. Kita. Ug maunay gasa sa Dios nga iyang ikalipay. Haron kitang tanan makaangkon sa kalinaw sulod sa atong kasing-kasing o ang plano sa Dios nga kaluwasan iyang mahatag kanato. Amen. Ay sa